Gipang tanggal sa pwesto ang 35 ka mga police personnel sa Davao City. Atong siren kung ano sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, sumala sa PRO 11 nga kabahin matud pa kini sa ginahimong investigasyon sa RIAS 11. Mahitungod sa namatay nga 7 ka drug suspect ato sa buy-bust operation sa Davao City. Base sa rekomendasyon sa Regional Internal Affairs Service o RIAS 11, nga giaprubahan ni Police Regional Office 11 Director Police Brigadier General Aligre Martinez, gipang tanggal ang 35 ka mga PNP personnel sa Davao City, epektibo May 24 sa gabi. Sumala ni PRO 11 spokesperson Police Major Catherine De La Rey, kabahin lang daw kini sa due process sa gihimong investigasyon. Kabahin sa 7 ka drug suspect na namatay ato sa buy-bust operation human sa pagdeklara og war on drugs ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte nitong March 22. Tanggalan sila sa ilahang pwesto while ongoing an investigation para mamahimong fair, just, mawala ang doubt na ma-influensyahan nila ang mga witnesses or basig itamper nila ang mga evidences kaya naglingkod gid sila din no. Lakip sa na-relieve ang pipila ka station commanders ug deputy nga mao sila. Police Lieutenant Colonel Ronald Lau, Police Major Jimmy Evangelista, Police Major Jemuel Mamulang, Police Major Rosario Aguilar, Police Major Jonel Pederio, Police Major Noel Villahermosa, Police Captain Henry Calvo, Police Captain Medardo Baleros, Police Captain Roney Batingal, Police Captain Marlon Dongkilab ug Police Captain Jefferson Escasinas. Ang mga na-relieve sa pwesto ng mga PNP personnel sa Davao City giri-assign sa Regional Personnel Holding and Accounting Section sa Police Regional Office 11. Una nang giri-relieve sa pwesto niadtong May 23 si DCPO Director Police Colonel Richard Badang sa susamang rason. Gihimakak usab sa PRO 11 nga kabahin kuno kini sa cleansing sa PRO 11 ug nadamay matud pa sa away politika ni President Ferdinand Marcos Jr. ug kanhi President Rodrigo Duterte. Kani nga gihimo sa regional director is part lang sa trabaho, part sa process, walay personalan, wala po'y leaning sa any politika. Wala usab daw kamatuuran nga dunay duha ka batalyon sa Special Action Force o SAF ang gideploy sa Davao. Sumala ni De La Rey, daan na daw na-deploy sa Davao ang duha ka company sa SAF sa PRO 11 ni atong Biyernes sa gabi. Ang pagtanggal sa mga PNP personnel sa syudad, gikondena ni Mayor Baste. Sa iyahang gipagulang statement, dili matud pa kini makaturunganon ug walay basihan. Sanglit na subay matud pa sa balaod ang gipahigayong buy-bust operation sa kapulisan base sa nakuhang ebidensya. Iyang gipunto ang nakalatid sa Republic Act 6975 nga nag-ingong ang city ug municipal mayor ang dunay operational supervision ug control sa PNP units sa nagkaraiyang jurisdiction. Makahiubos matud pa, makasaksi sa mga lakang nga makabalda sa trabaho sulod sa ahensya nga tigpatuman sa balaod. Nanawagan ang mayor sa hinanaling pagpabalik sa mga opisyales sa ilahang pwesto. Sara, kung mapamutudan nga walay kalapasan ang mga gipananggal nga mga pulis, ipamalik ra daw sila sa pwesto. If otherwise, filean sila og kasong grave misconduct. Pero depende pa na sa resulta sa investigasyon sa RIAS 11. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.